Kun ako ang pasultihon. Matagtaw ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahom sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, Dili tanan mo kilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso, samtang kini itlog pa. sama nga doon na kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod pagihapon ni Ate Press. Wala kapuslanan nga hilakan mo pa ang gatas nga nausik. Kun ako ang pasultihon. Lalaki nga napatago lang singan nga Tino. Kini gibuhatan og duwa sa radyo ni Arellano. Kay suonan ang atong sinder si Tino. Kining sobrang atong pagmahal sa to asawa, sahay. Makaingon ko nga sayop man yay. Kay mo ingon mga, kaya ng bana na ko. In love kaya na ako. Dokro na ko nagkausa. Hadok na ako biyaan. Maunang dili sa day maayo nga pasobraan. Pero aron yung masabtan na akong sugilanon, ingon ko ani pagsugod ang tanan. When love was new, it was gone. We sat and gazed at the sun. They were playing, we were singing our sonata of love. Why did we quarrel and part? What have you done to my heart? Now I'm praying and keep singing my sonata of love. Love is just a gamble. To lose would be too cruel. We can go on like this. Without you, how could I exist? Nothing to say, now you're gone. Nothing is left but our song. Here I'm praying and keep singing my sonata of love. Sunata karon di ako. Unsa ka man din mo? Unsa man ni mga hugasan dire? Wa pa man ni mahugas eh. Pagkagingon ni mos mga paning mga mumos plato ha? Agas, maguwat pa kung wagas ng tubig, day. Sa unsa? Sa Maguwat, hugas. maguwat kung wagas ng tubig. Oy kay ngano imsi nang atutubig nga puso man na. Oh, puso bitaw eh. Una, ngano magutom kang muagas? Muagas gina bisag duwa pa imsi. Di ba na mapawong gud? Di gina mapawong. Nya, magasin na ako yung mabumba din. Ha? Unsa ito may pasabuti no? Ha? Ako pa'y bubomba sa puso ha? Pagtaro ka na imong pagkatao ha? Unsa man na siya din. High blood ba ni mo na yun? Makal. Makal? Makal. Makal, paghugas na dito, makal ka niya. Uy, Marisinda! Hala ka blooming good ni mo ron. Ay sus, naon sa baya ka Mariel na. Mura ba kag just now? Nahibaw ka Mari, kitang mga asawa. Kinahanglan di ta magpasagad sa atong lawas Mari. Ilabi na sa atong hitsura. Kay lisod na kay Mari, basig ilisan tag mga babae nga gipang sale lang. Ha, kay naa di babae nga gipang sale, Mari? Ay, naidaghan, uy. Ang uban gani ipakapin na sulbot-hulbot. Binuang da, Mari, uy. Mao nga di kita mo kumpiyansa Mari ha. Kay naarbay atong mga bana usahay, kita lay lipaton. Mudayog ipsot. Abi ni mo asa paingon, nagtuo kag asa. Ay, naay daghang ka sale di ang mga babay. Nya ang uban, adto gyud sa naay for rent. Patsur da, Mari, uy. Tinuod bitaw na. Nari babae nga foreign? Ay, kadugay na anak. Uy, karon pagkakahibaw. Awa to si Paring Kanot. Pagkamatay siyang asawa, nagmantinil na lag for rent.
Aw, nadugay ang iyang gisigihan og rent. Aw, iyahan na lang yung gipangasawa. Uy, nahimo dahil rentoon. Aw, nakasave, oy. Pagkakidot. Day, asa ba ka? Asa ka? Mupatad ko bluto dong Tino. Mo ba? Ako na lang Ay, ako na lang. Naibaw kong gikapoy pa ka, gikan pa ka sa trabaho. Moong, ako na lang, ayaw na. Ako na lang ini. Sus, kagamay rabayaan niyo, eh. Di ko mabughat ani dong, oy. Ay, bawa biya ta kaday nga. Bawa ko biya ka asa unsa ta kakamahal. Ha? Mga nga bisag kapoy kayo ko. Ako ginang buhaton. O, lagi, nahibaw ko, ana. Sus, kadula ng iskina na unsa baya ka, oy. Pahuway na lang diha. Aw, kung di gutom na ka, kaon diha, naisudan. Nada akong linuto. Sige, haarin ako. Pahuway diha dong Tino, ha? Ay, kalami pag yung lawas sa korsawa. Mura pag yun. Nay, tanaw na ko, mura wa pag yun ako maunsawa pa na ako magusbat. Pero, may nabantayan ako. Murag na usap mo lang nakatang sinda. Murag nagkabakang nga nagamay. Murag na apay gitangag. Baya, no? Ay, kung gignan na paghuan siya niya ko, regular naman eh. Tukisos. Paway sa kay. Ridlo! Hoy, Pretino! Come on eh! Oh my goodness! Is that you? Dito Dire, ka ba? dire. Agoy, Fulfrida. Oy! Sal na pa, bits. Sal na pa, bits. Sal na ba? Sa mga bits. Dito, pre, kanang... Is that you? Ikaw ginilagay ni pre? Kanang pre? Ngano ka pre? It's amazing. Ano ang di pre? Usog ko na ka-amazing nga na pre. Pida, no? Nakita mo gud ako sa Marisinda, pre. Abi na ko kamutong duhang naglakaw dito, pre. Ha? Marisip di, dito ikaw ang kuyo, pre. Tinaaday sa ikuyo. Na, abi na ko ikaw to. Ha? Huwag ko kasabot sa kong gibati sa gisulti ni Perdido na ako. Pero wa kayo kumuhatag ang importansya nga doon niya. Pero ang tinuod, naglain jud ako una. Dito nagsugod ako pagduda. Unya to, sa dihang naabot na siya. Karon pa lagi ka na ulit dahil. Oy, dong, susaghan ng tao, dong. Oy, grabe. Taas sa lagis linya. Dito na lang ko naniudto sa suwid. Mao ba? Oy, wala lang kumuuli kay kumuuli pa ko na. Balik ka sa kusuno. Linya na sa gusto mo, dugay kaayo. Niya, dito na lang kami kaunsoon. Wa naman ko'y mahimo. Ug muuli pa ko, wa na kapoy na. Yung unsa man yung pagkaon dito, nagbaon na ka. Ha? Nagbaon ba lagi ka? Ano dito mo lang ka may kaunsoon sa linyahanan sa Biko? Ay, nakapalit mo ko daagan ng itlog sa gawas. Itlog na, kuan, itlog linuto og hotdog. Itlog ug hotdog? Oy, dong, perti na akong busuga. Uy, kay jumbo man ang hotdog. Singan? Wa ko kahurot sa usa ka hotdog kay pertig yung dakua. Mauting na ka ba kang bakang ng animal? Sige dong ha, mapahuway sa ko, kapoy. Uy, mura ko gipamaulan. Sige mo ba? Sige. Puway lang ka to. Puway Sige, sige dong. Iyay, bisa mo to kabakang linaktan ay. Wa na. Maurang yun eh. May milagro kining nahitabo. Pre? Pre, matay, pre. Kuhan ba, pre? Dito ko makatuo nga makahimo anas Marisinda, pre. Bisan ako pre. Dito ko makatuo. Pero sudasan ko, pre, nga muhimo kag aksyon nga wa kay ikapakita pruiba ba, pre. Mama. Basin, uminay ka ni Mas Mari pa, pre. Unya, wa kay ebidensya. Ikaw na hinoy alaot ng kalakiha, pre. Unya, pre. Ang sa may mga yun akong buhato na ni pre. Panindi, pre, panindi. Huwag ba kakuha na kag ebidensya, pre. Di, ikiha ni mo. Ipapriso siya. Sila duhag yan, sila duhag ipapriso. Oh, bida pre. Sa kaayaw na ako. Sa kadako, sa kong pagmahal niya. O niyang itugbang ako. Dili lagi na mayo, pre. Pero sa ako nang iingon ba, ayaw paghimog mga lakaw ba nganto nila, lakaw nganto nila nga dili igong ebidensya ba nga ikapakita nimo. Pagitaig ko na kanang ebidensya yung klaro Unya ba, pre. lagi pre. Sa omen ako. Tabangi ko pre be. O sa may angin akong buhato na ni. Nay. Para, pre. File og vacation leave sa imong gitabuhan, pre. Ha?
file eviction leave sa imong trabaho ba? Bisag duha lang si mana, pre. O niya, ay mong irason sa imong asawa, pre. Nga mularga ka. Mularga ka, gliwa. Kay dunay ipatrabaho nimo ang kompanya sa inyong sister company. O diya na higayon na, pre, ha? Makalugkan na ka sa pagpaniid niya, pre. Eh, na kung baka kun, pre, ha? Iniglarga na nimo, ana na mo kiat umayo ang asawa, pre. Kaya nagtuom na siya nga, tuwaan na kaslayo. So, makasubila sa ka, nagmayo, ano naman, hibuan nimo. O makakuha na kang ebidensya. Dayon, ipapulis nimo. Oh, oo, pre. Oh. Ako na buhaton, pre. Oh, salamat kayo, pre. Akong ginoon og maayo, ug tungod sa tingwan ako nga masakpan gyud sila. Ibuhat ako ang gitambang ni Predido nako. May file dayon kong leave sa among trabahoan. Unya, ako din giingnan ko asawa nga mularga ko sa Mindanao kay ipada ko muhay ko dito sa among kompanya kay doon na ipatrabaho dito. Unya to. Unsa dong? O day, palargahon mo dayon ko og mas buntag. Mao ba unya ka sa ka mabalik? Ang gingon sa mong manager nga usara kasi man ako na ko dito pero ug mahuman ko no dayon ang gipatrabaho na ko dito. Mayo mo ulit sa ko dayon. Mao ba dong? Unya, magmingaw ko nga rin, kaya ako rang usa. Mahadlok na ba ko kung ako rang usa, kay basig sudlon ko diri niya, rapon ko. Alag, larga dong, uy, kay basig sakon ko nga rin tulisan niya, tulison ko, kanang dang lugos ba? Dili kay ko mo rape sa imong laki. Dong, magunsa na lang ko, ani. Oh. Pero sige na lang, ako lang ang yun akong mangod nga si Blita. Nga nilang sa dinhi sa bahay para doon ako'y kaupan. Okay, mas mayo noon. Sige na, yanamon ko man ako mga sinina. Ay, ako nalay andam. Unsa ba mga sininaa imong dad-on? Doy, ako na lang yung usa din ni Dong. Magunsa na lang ko, ani. Magdatag jacket o katilang sweater imong dad-on? Abi sa kasal lang ato day. Ako na lang usa din Kamingaw ka na ako, Dong, uy. Pila ka brief imong dad-on? Ha? Unsa man? Mawili ka umularga ko unya, gusto mo lagi kang Ha? makalarga nako. So, Pili, uy. Wa in town, uy. Di ko gusto nga mularga ka, pero unsa ang trabaho man na nimo? Ang man sa pugnanta ka. Maputbol pa lang noong kas imong trabaho, ako'y makaingon kay napugong-pugong ko. sige lang day. Dali na lagi ko. Masara ko semana dito. Nagtuog yun siya mularga ko sa Mindanao. Klaro kay plastic ang ipakita nga nawili ko nuhay siya nako. Pero ang tinuod, naglukso-lukso ang iyang kalipay nga mularga ko. Ar makalugar siya siyang laki. Sakpan talang maroon ay. Sindaha ka, di nyo ka pumahay na ko. Oh, day? Dong, diara imong bag dong kumpleto na na. Imong brief, di makabuo, kunya deodorant, toothbrush, toalya. Tanang gamit nimo dong, nanada tanan. Daghan ginang brief akong gipadani mo. Bisag usa pa kakadugay dito, pwede ra gyud. Bisag di pa ka mouli. Ano sa'yo nga? Ang buto ko'y pasabot nga, daghan ko gipadahan nimo nga brief. So, kung dugay ka mauli, magamit na nimo tanan. Ikaw ba, ikaw sensitive ba nimo? Ay, kaon sa, dali, kaon sa di pa ka mularga. Niyon sa man mo, Georgia, kadaan? Ha? Ay, lamay. Inig-uli na lang ako. Okay dong, maghuwat gid ko nimo ha. Gitay. Adro ko. Sige, amping dito ha. Gitay. Adro ka. Bye. Gitay, bye, day. Bye dong, amping dito ha. Ito na siya. Yes! Makalugar kami si Misyot. Ako tawagan si Misyot. Magkita mi karon. Dero ko sa bahay. Magkita taron bi. Oh, makalugar na ka. Yes ga, makalugar tag maayo ga. Kanilarga si Tino sa Mindanao. Usa siya kasi mana dito. Mao makalugar tag maayo. Oo ba? Kung mo, sige, maghuwat ko ni mo suki na itong karinderya, ha? Sige, sige. Kay andam na kay ko. Sige ka, bye ka. Bye ka. Maligo sa ko. Pre. Ready na rin imong question sa delivery, pre. Sa food panda. Kung ingon man ang motor, pre, ready na, pre. Salamat kay pre, ha? Pre, ka na. Kuan, pre, ha? Kontrolahan lagi ang imong kakulingon, pre, ha? Bantay, pre. Lagi palata, pre, ha? Paning kamuti nga makakuha kag mga ebidensya, pre. Oo, pre. Salamat kay pre, ha?
Sige pre, at turo ko kay basig bulakaw siya. Kinanglan nga ako sa masundan. Oh, naara. Daan pa ko. Mulakaw yun siya. Siksi pa kayo. Pero, nagkabakang naman akong asawa taon. Uy, murag yung pirming dunay nag-ungot. Sundan ako siya. Dili siya makailan ako kay naghilpit ko. Sundan ako. Abi na ko dugay pa kada. Kay muli lang unta ko. Kani siya, uy, luuran sa tina siya. Ni ana bitaw ko. Kao sa karili. Gotong ba kay ko. Ato ta sa motel goto. Mahal ra ba kay baligya. So sa motel. Sarap mahal kay standard. Sige, order ko dito, pe. Ama na giliran ti kadaan. Ano na? Sige na. Kao na. Animal. Muna yung laki. Amor ang nasilingan. Puro kailan ako ng tuhan, ha? Masyador man is buwangan. Animal kasi na. Duulor ko sila. Kumanta na kumuhay ko. Pero, ang video. Ready ko ng daan. Record na kung daan samtang mapadong ko sa ilang na imutangan. Gamay ron lagi itong kikaon mo. Ay, kabalaka, mabusog ako. Labinag ang imo mo akong kanoin. Oh, ay, nas ko gibati ang bitas din. Ay, kulpaan ko maayo na. Ano kulbaan man ka? Basta, lain akong gibati. Pag ingon nimo, kakanon ko nimo. Tanad ayon no. Ikaw ba si Linda mo? Oo, dili oy, si Senda ko. Kini akong bana si Miss Yut. Suro kayo mo. Ay mo rin ako na ako. Oh, ngano di ay diskumpiyado ka? Hindi na mo eh. Sige na lang, sorry. Hindi na lang kung aros ako sa naulan. Animal kasi na. Si Miss Yut ay imong laki. O ding nakabaka lang akin mo. Kaya dako kayo na bunal. Kaya ang gaan ko na si Miss Yut o kabayo. Kaya mo kabayo ang bunal na. Animal. O, tuwan. Naglakaw na sila. Naparang na sila taxi. Maud ay ha? Karoon pa. Sundan ko sila. Wa cukup sa iyo pa. Malas lang mo. Kami kontak ako mga polis. Nialas pa rin dito. Kuya ko mga polis. Anong kwartuha, sir? Nakasali na. Pre. Ingnang boy, pre. Nga, ablihan ng kwartuha, pre. O, pre, dayawi, pre. Hatapi ako. O, pre. Okay. Mabli, pre. Hmm? Di na mong yawi. Hindi, hak na. Bibi. Ato, tuktok. Sir. Yan may kwarto nga nabilin sa sakyanan, sir. Inyo, sir. Ma'am. Unsay kwarta nga, Polis niya. Ay pagparag. Kana, sir, mana. Uning tawahan na, sir. Kabitin ako asawa. Kung doon ako asawa, ito, tumad pa eh. Mga animal. Surprise. Hoy, animal. Usap, naungo na ka. Kung tumad ba kaya? Dakparan niyo, sir. Dakparan niyo. Surprise, sir. Dakparan. Dong ito nang dongino. Wala ka mula ragas. Wa! Mga animal mo, kung sulpahis mo. Di ka makalimar kung buwanga ka, ha? Kaya may video na mo. Kita kayo mo nga tuwad ka, ha? O ikaw, misyot, ha? Ikaw, misyot. Animal ka. Salingan mo tatubuwanga ka. Pangunay mo ka. Ha? Kung salikan mo kabayo na mo, ha? Karon, imo ko ng lansa na mo buwanga ka. Sige, sir, dakpan niyo, sir. Dakpana! Ako dong, dong tino. Dakpana! Tina ko dong. Muna akong problema ron kay sa dihang na priso na sila. Murag lain man hinuon akong gibati nga ako na lang usa. Pabuhian ang hana ko ang akong asawa. O yung laki lang ang akong ipapriso. Mahimo ba ka, no? Kung sa mga kamo ipasultihon, kung sa inyo paminawan eh, pwede ka ha? Kung sa inyo kung kamo mo ipasultihon, tino. O
Okay, Ate Pres. Okay, ang isendo na to karong adlaw, Gulya. Si Dodong Tino taon, Ate Pres. Tino, Oh, Dudong kanis- Tino. Dodong Tino niya. Donar ba'y istorya nga sama-sama ni Ate Pres katong Nga. gibalita ni Atty. Rupil. Dili ni mao ha. Nga, Di- unsa man hay Ay katong nasakpan niya yung asawa taon ba nga. Itong taga Oh. Talisay. O katong tagatalisay man to pero kaniwa ni Dili ni mao. dili ni Pero mao. Ay, dagan man po parihaan. oh, pare-parehar ra. Dagan kay po parihaan nga hitabo ba? Oh, parehag na to ni Kamang si Kisame. Pare-parehar man to. Wa- Parihara. Lain to katong nalusno ang Kisame tao ginamang taon niya ba. Ha, lahi po ni siya. Wa ni gitumong na mga tao ha. Lahi ni siya. Pero kamo duha ni kiliw may paparihaan ni kaagi? Wa, sige lira na ipareha. Katong gipikpik iyang lubo. Ako sa Kato ning nag- kato nagbuo-buo Ako sa siya. isulti grid gab nga ngagi na to gab. Ay, ilang lang. Ay, gato inyo na kaagi ba? Maayo Kato ba magkaagi. Di ba? Nangatog. Ha? Nangatog may nasit. Ay, ilang lang. Ay, Wala ka. ilang to. Ay, lang to. Siguti taon. Kana alay problema na nila gab. Kanila. Oh. Oy, dong Tino, murag ingon siya Ate Pres, paggawas mo kuno niyang asawa taon kay gimingaw siya siyang asawa. Ngan ay madi asawa. Naprisuhan. Ah, tugod ato. No, nagipriso man, sakpan man. Maom gyud siguro toy Nagtuo ko ka damay pagit lalaki. adultery siguro na yung awat kay bawan oy kay mga kadagkuan raman sa mga legal mo. Napriso po lalaki? Napriso lagi sila duha Ate Sila Pres. duha. Ah. O nya nakapait ra ba Ate Pres kay usar ka prisuhan nilang yuan ang babae lalaki gitipon ra. Ah, mag Okay, continue to. Wala ay dili tayo ilain gyud ang babae. Ay, Ate bitaw, Pres, ilain. ilain. Isa sa pulis ng priso na no. Pero inana, na priso sila uway piyansa. Di Ah. mads. Ipriso Ha? sila dungan sila duha gab pero di lagi pakanon. Ah, dili gyud kanon. Gaot. Pero sinda pusog mo sa Ate Pres. Ha? Mabusog mo siya. Kay mukhaon mo siya at murag kabayo. Sa mabusog rin ko doon kung kanain mo ako kanon. Oh, mabusog naman siya. May problema sinda. Kanis bisyot. May budaot. Tigbayo kung mag-usa sila. Bitaw Pero no, why? kanay inana ba no? Oh, dong, tino. Huwag din may kalibutan kung saan mo pagkapagtambak ani dong. Kay dili may mga abogado. Ron sa Ato ni manyaban. sa- Ato ko nung... Kini ang akong isuliran. Kato, tato. Kay na si Atty. Ellen Bathan. Bisag si Atty. Dili minsan kayo mga apil-apil ko na ni sa Atty. Ati Pres. Ngayon nani mga kuana. Kaya kay dili naman kayo kanang mga dinagko nga kuano man kang Atty. Ati Pres. Pero kanigod murag di maayo gyud. Abam asan be? Asa ta ba sana? Unsa Ana na? ni kaon siya babusog siya mukaon. Unsa kunulan? Mukaon siya siya. Gamay mo kag gikaon dai siya. Sige lang kanang mabusog ra ko gikay akong kanon. Asa man mabasa? Na ada na. Na. Bang pagtarong oy. No, oy. Na ada ay. Gani, Naagi di ay be asa be. gani ha baka na sige ko kasayop, di ko kalito ko sa magis ko tong kabayo. Ay mo ket gigurit kong Biblia. O ya be asan be? Panultihon 5, Nadia. kapitulo Panultihon kapitulo 5 bersikulo 3. Ang ngabel sa daotang babae. Tamis sama sa dugos, ug ang iyang mga halok hawt sama sa lana sa olibo. Apan, inikahuman sa tanan ang ibili lamang niya mao ang kapait sama sa panyawan, ug ang kasakit sama sa samad sa espada. Nadun kaniya ngadto sa kalibutan sa mga patay, ug ang dalan nga iyang gilaktan mao ang dalan sa kamatayon. Basta ka ng babaeng daotan ba? Ah. Pero ka ng babae nga imuhar sa asawa, way problema. Ang kaning angbot pa sa Bisan siguro og lalaki og babae ba no naigo anak kay ang lalaki pareha man mo puros mo nakapadapaw di ba? Sayo na nimo. Ang na ako'y sa masira. lalaki asa man ang babasa ang sa lalaki nga pare-pareha ra ng babae nga Para na ang ako gabis babae. Para na ko mahug sa vice versa. Ang Unsa man? ngabel sa babaeng dautan, mahug sa vice versa pud ang ngabel sa lalaki, murag matakdo ra pod. Ah, Na ako'y ma-share ini atong Dili din ay mas gabi-gabi ang babae kay ganung sugot siya. mao lagi. Lalaki mo nintar gina. Ang babae di makatintal. manintal, di ba ang babae may Uy manintal? na may laki man lugos pod, di ba? Ah, priso siya. Kagayo. Kan sa ingon ka- Nakasabot yun Ingon kang laki, Kasabot ka do. ali ra ko ikaw laki may manintal, di ba ang babae may manintal? Dahil laki ay sa laki kanang Ano? Way babae mahagkan. Ano na? Aminaw, ano nga ako gingnan ko sa akong boyfriend? Manintal do ka ba? Sorry palakas. Balik Tay ka. na pare babae laki pareha ra. parehay man Ali, ragon ako yung ma-share ang suwatan. Ali, ragon, Ang ako unsa man? amiga ba, nagstorya may kahapon. Karon. Gibiyaan sa siyang bana, ilang anak, unom. Oh. Ni adto sa siyang uyab, ilang anak, 7. Ha, daghan gud. Oh, may a legal wife, gibiyaan niya, anak na unom. Ang iyang laki, nangabit og laing babae, nakaanak sila 7. Ah. Karon ang iyang babae, kinang laki man. Ha? Ang iyang ikaduhang babae, nang laki man tab. Nya Ito, fa dili, anak. Gibiyaan siya sa babae, nga gianakan niyang 7. Oh, Pati dagon. ikaduhang babae. Ang resulta, siya na lang usa karon na puyo, og nagpangayon na lang siya konsumo sa mga anak. Nga naman.
Pero na anak ni tabang Paminaw sa ha? Ang unang asawa, uno mang anak, Ah, mga professionals, mga Karang, professionals na. Oh. Gibiyaan man niya kay dito sa siyang kabit. Nakanak sa 7. Ah, Karon na yung babae kay nangabit mo sa laing laki, gibiyaan man siya. Dayon. Ni uli sa siyang payag, siya na lang usa. Nagpangayo sa konsumo sa mga anak, hindi na mamuhatag niya. Ha? Mga tak. Nganong di mo matang? Ay, wa Nahinom man mo sa mga binuhatan. Naman siya Naman. maayo tingaling kuan siya Ha? anak mo na Ano? mo hatab. Sa kamay pa silang bata, gibiyaan. Kinatog sa siyang kabit. Mao lagi na Sige, karon. balik. Wa man siya maayong gipakita Oh, ang ano? hindot siyang anak mo nang di. Di, Wa di, mo hatab. Oo, oo, Tibayo. oo. Parehara gud na atong katong ako na katong istorya bitaw nga niingon ang babae nga aw yung lalaki nga ang akong anak ko na say gusto sa iyang mama kay tungod sa binuhatan sa iyang mama. Nga makakita siya nga balikaso na siya sa iyang mama katubang nakuan na interview Okay. ni attorney Juan lang ni Pero Coloro. kining sitwasyon na kung bisan pagabuwag sila, kung maayo ang iyang gipakita sa iyang mga anak, muhatag siya, mutabang siya, mo care siya ba? Awa Ang siguro. anak mo Mulingi. ayo tingali mulingi Ah. tingali. Uy kay naka pero kun wa kay gihimo sa mga anak kung papagtabang mo na nga ang anak do na si anak ka dili gyud dili sa butabang nimo. Na may anak-anak, may lagang anak buutan gyud kayo. Pareha man sa kuwan kanang parehas man itong di sa ngutanan ka gulyat ni Ate Pres. Ha? Nga, ikaw Ate Pres, okay ra ka. Iniipon ka puyo na sa imong mga anak, Ate Pres sila. Ako man ang bahay. Balik ta. Karon. Ang iyang panguntahan na lan, Ah. iyabang pag-auso ng iyang asawa o ang laki lang ipapriso. Oh, mo ni ang Ah. pangutana lagi. Ah. Gawas ba niya ang babae, ang lalaki ipapriso? Okay, mura kung Kana kung madawat nimo dong, kana kung madawat nimo nga di ka magunaw na nakakita gyud ka nga imong asawa murag kabayo katuwad. O kana okay. Sa murag kabayo, gatuwad murag kabayo. Murag kuno murag iro nga katuwad. Unsa to? Dili, ang imong asawa, ang iyang asawa. Asawa lagi naungo- din sa hoy ikaw na. Naungo na bakong ka nga Oh, nagtuwad sama ka. man ka. Oh, naunsa ba ka? Pero mao nang nagkabakang tungod sa ikang misyot. Tungod ni misyot kung mura kabayo mao nang nagkabakang. Sa dang giapta daw tel, naungo na ba ka nga nagtuwad man kuno ka. Ah. O dili ba Naungo na ka, nagtuwad man ka na, naungo na ka, nagtuwad, katuwad. Nga man babae, katuwad katuwad. di. Gabs, natapos ako. Anong style siguro to? Gabs, napari na ko ang Gabs. Unsay pare? Pari na pari. Ah, pare. Pari silso na ko ba? Tabuan na dili silso pud si. Ah, Pari silso kamansi. Nga naman. Tabuan na sakpan niya ang isang asawa. Nga. Nya ang si Tito pulis sa masilingan niya mangida. Tinuod sakpan niya na niya. Unya. Pero humana og kuan sa Oh. hotel. Unya. Papriso na yung asawa. Dito sa hotel sa Pania. Oh, gipilit lang niya. Iko yung amigo niya. Sa kaso karon Papriso yan ang asawa. Nya napriso gyud. Yang ang web sa asawa, wala ako Nga naman. Ako di soy. Sa ay wag sa na. Nga naman. Ano at papila kay namiga mo kini asawa. Ay, nga apil ang laki. Ang dili kaya dili ang iyang buto sa bot ang iyang asawa maoy nanguna. Bisa na. Wa nga lagi. Bisa na kung naging mga asawa mo yung ipaapil ang laki. Sa wag Ano ni sunod ba sa lalaki? Ano ni apil po? Balik ta. Ato nito pag po tanan gulyat. Ah. Kuya pag uno paggawso ng iyang asawa. Unsa una yung duha? ako, ikaw, mauna akong pamutanan niya. O Magkapiyansa, makaya, magkapiyansa sa ila. makaya ni mo nga, di na ni mo, naon, tunay tabo ni mo, nakita ni mo. Okay ra, pagawa sa pero lain ba natin pres ka ng bulto, Ako, budog. kung ako imong pangutanon, di na ko mangin labot na, uy. Oh, Ako mag-apil. mao lagi, og makalimtan niya ati pres ang tanan, og ako, dili ba, sa side sa lalaki ba, inigdog ninyo, kung makalimtan ni mo nga, nakita Oo, ni mo pero imong, dili ay. di, Lisod, lain lisod. kayo. Ano na ulo. Lisod Kaya gyud. na Pananglitan gulyat ug imong balitan dong tino naminaw ka karon kung imo nang paggawson nya pananglitan og imong mga anak na mo niya makaibaw sa istorya makadawat ka makaako ka Nga. nga mo ni nagtabot imong asawa. Kay lagi na pagawa Kasi sa kay. makadawat. Di na ganahan niya Gabs, yung asawa Gabs. Di na lagi. Kay Di dako- na na. kay Dili dako- na na. Ay, sus, Pero mga na kabayo. nag-gap. Nanay Ah. gap nilang duha ana. Nanay kap no? Nana. Oh. So sa gingon ni Gulyat kanang ang ikaw ra mo'y makahukom anak ng imo bang dawaton. Pero kung ako po panguntanon murag dili na pug kumuuyo prang Ate Priscilla kay lain naman kaayo murag gipakawawan man ka. Okay, mo ano man itong babae, gam so oy, mantin nila sa tani murag unggoy. Saon lang tong murag kabayo, oy, anong, Manam sa na siya si. ano, oy? Manam sa Totino siya. Di na sa kunin mo nga Lustred. Ikaw ba may sa'yo kasulti? Mo ang iyang panguntana, ang laki lay papreso, pwede ba na? Pwede kayo na, pero May moagi bala o dili may ka final kay dili may mga Di, may abogado. abogado. Na may abogado mo final anak tino, pero sa simple mo puntana nga murag kag nagmingaw ikaw lang usa, ay nagkabala ka doon ta asa man yung bay. Pagkakapliya. Salamat ko muna ka titulo man doon. Kaya ko ang puzzle, Tihon.